kanato daw mawad ang dayon og paglaom kun mapakyas man sa kinabuhi. Apan talagsaon ang paningkamot ni ining 73 anyos nga lola nga taliwa sa kawad-on ug sa iyang kahimtang padayon gihapong naningkamot. Sayra nato ang iyang istorya pinagi sa report ni Orchid Slapingkaw. Bisan sa kainit sa adlaw, padayon na maligya og mani si Lola Estrelita Fajardo. Manu-manu niyang gisod sa plastic aron iminudo og baligya. Sa iyang pagpamaligya og mani, naningkamot siyang makaginansya aron nga may maggasto sa inadlaw-adlaw nilang panginahanglan sa iyang pagkaon ug alang na usab sa iyang tambal. Apan sa kakuwang siyang natigom, nagsalig siya usahay sa ipanghatag ng donasyon sa mga tao kaniya sama sa pagkaon ug tubig. Ang 73 anyos nga si Lola Estrelita nga tagalungsod sa Argao na biyoda na ug nahadiin-diin na lang sa pagpuyo dini sa Dakbayan sa Subo aron nga makapadayon sa iyang panginabuhian. Sa pila ka tuig na niyang pagpamaligyag o tanon kaniadto sa Carbon Public Market, iyang gipili ang pagpamaligyag mani kay kinin lang ang mada sa iyang panglawas. Taliwa sa tanan, wa siya'y reklamo kay bisan sa kagamay nakahatag kini kaniya og kalipay og paglaom. Nag-inusara siya sa kinabuhi ug pinaagi sa pagpamaligyag mani iyang maila-ila og maistorya ang nagkalain-laing mga tao nga makatambal sa gibati niyang kamingaw sa iyang mga anak. Apan ang hinaot gihapon siya nga makontak ang iyang mga anak kaniya. Minsahi niya sa iyang mga anak, "Nadilang sila ma Balang-balang ako, walang ipadala. Uba ni Clans Gabutin, ako si Orchid Slapingkaw, GMA Regional TV Live.